May pasalamat kanimo bipikas o bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon, dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magagaon nga lumingan, umagayon, ikan sa galis, naglangon namin, Ginoo, sa iyong kamatayon, kung ikaw mo aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning